60 billion pesos nga balor sa flood control project dinhi sa Sugbo sulod sa unom ka tuig ang gisusi karon sa Office of the Ombudsman. Asoy ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla, giuna karon og imbestigar ang mga dapit nga nakasinati og grabing pagbaha aron susihon kung unsa ka epektibo ang maong mga proyekto. But of course, we're looking at the whole Visayas. No? Eastern Visayas is an area of focus. Bohol, we're looking at some areas of Bohol. Tacloban, we're looking at Tacloban, specifically because the speaker came from Tacloban and was able to pour in a lot of money to Tacloban. And we know that Negros Oriental already has own flood control projects. And we will look at it. Alam naman natin, it's important to be able to look at the universe and to look at every specific area. Matud pa sa Ombudsman, una nilang susihon ang mga district engineers ug ubang engineers sa Department of Public Works and Highways kon DPWH. We're also looking at the no bidding phenomenon. Yung rig bidding, tinitingnan din natin yan. We're looking at that also. So that we can clean up the house in the soonest possible time. Matud pa sa Ombudsman, makapaabot ang mga Sugboanon nga mosunod dayon ang pag-file og kaso sa Ombudsman Visayas Office sa ilang mga mapamatud-an nga questionable nga mga proyekto. Apan iyang giklaro ang proseso sa pagpasaka o pagpalihok sa mga kaso, ilabi na sa mga pangutana sa publiko kung kanus ba konkreto nga makita nga dunay mga individual nga hingpit ng makasuhan. We cannot file cases just like that or put people in jail just like that. We need the evidence. Kailangan yung evidence matibay para mailatag namin yung kaso. And the courts expect no less. We respect that role of the court, that to be able to sift through evidence before they decide. Of course, it doesn't mean that we will just accept everything. We want things to be set specifically so that we can draw a lesson from this flood control problem. Nagkanayon ang Ombudsman nga dili sayon ang pagpahigayon ng investigasyon sa mga flood control projects tungod sa kabaga sa mga kontrata nga nagkinahanglan susihon pag-ayo. Dugang ni Remulla, dili lamang ang DPWH ang ilang gitutukan karon, apan apil na ang mga lokal nga pangagamahanan ug ang ubang mga scheme nga gigamit sa pagpangita og kwarta pinagi sa mga proyekto sa gobyerno. Naa si Remulla karon sa Sugbo aron pagbisita sa Ombudsman Visayas aron makakuha og update sa mga nagpadayon nila mga kaso og investigasyon aron sa personal nga susihon ang mga projects nga kasamtangang giimbestigaran sa ilang opisina. Kini si RD Morales, alang sa May TV, Cebu.